Nindot kaayo ang mga pahimangno ni Propeta Sirach dinhi sa atong unang pagbasa. Mao ni ang kinaiya sa tao nga tinuod gyud nga Diosnon og tinuod nga malinawon. Matod pa niya diri, ako laning usbon ha. Anak, kung mag-alagad ikaw sa Ginoo, pag-andam sa mga higayon nga pagasulayan ka. So, kung doon na di ay pangandoy nga mo alagad sa Ginoo, naagyo'y pagsulay. Lingyay mong tupad, na gisulayan na ka, nakasuhay na. Muna karon, gubot bitagay ning ato mga politicians kay di pa gani ilang gipangkiha na ang mga or gipatawag ang mga vloggers gipang kuana sa dito sa atong kongreso kay daghan kuno kaayo ang mga fake news, mga bugal-bugal, mga below the belt ba nga mga comments. Mo ginay mahitabo kung naata sa gitawag og social figure or mga lagad ta ba o katilingban. O gusto kang away musulay nimo, way mo pasakit nimo, dito lang kasi inyong suot. Ako bitaw din ni asa ko sa atong simbahan. Perting daghanang musaway, nasay muday, nay mo bugal-bugal, mo pasakit. Nakaroon unsa may itong buhaton kung naana ang pagsulay. Matod pa niya diri, pagbuhat sa kinasing-kasing o sa tinuod, pagbaton sa kabugnaw kung moabot ang mga kasamo. Kanan, relax lang. Pagpabilin diha sa Ginoo, ayaw gayud pagbiya kaniya o magmahamugaway ka sa katapusan sa imong mga adlaw. Ato gining ibutang nga murabag sentro ang Ginoo gyud ba? Kay kana man kung katilingban kun atong alagaran, ang atong gialagaran mao ang Ginoo. Ang community mao na siya ang presensya sa Ginoo. Gisulti na sa ni Kristo sa uban niyang mga ebanghelyo, niingon siya, kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako diha sa ilang taliwala. Unsa man ning duha o tulo? More than one. Sa ato ba kay more than one, tawgo na siya community. Nya, kung ang mga atong mga gobyerno, mga political leaders gusto mo alagad sa katilingban, ang ila ding gialagaran mao mismo ang Ginoo. Nya kung sila nga nangalagad dili Diosnon, kita nga nialagad dinhis katilingban, ang atong unahuna dili katilingbanon, mag-away kita. Kay isig man tao insister sa atong gusto, away gyud. Pero hunahunahon nato ang katilingban kanunay mo na ako sige jud kog pahinomdom nyo din nila binani ro nag-angat og eleksyon nga ang atong butaran kanang mga leaders, mga senador, mga congressman, unsa pa ni gobernador, mayor, mga konsehal sa lungsod o sa syudad, atong tan-awon kinsa nila ang nag-preserve sa panaghiusas katilingban o kinsa sa nila ang mga nagguba niining gitawag nato kahiusa. Nya kinsa may makaguba kanang magsigi og away, magsigi og sinawayay, unya mo insister gyud na sila gyud mo ilabaw. Tanawa bisan ang mga apostolis ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, nagkuyog na silang Kristo,
Nya gipangutana silang Kristo, unsa may inyong gilalisan? Na hilom sila. Ang tinuod ay nilang gilalisan, naglalis sila kinsa gyoy labing labaw nila o mas suod sa Ginoo. Sa ako nang ikaingon, ang Ginoo naas katilingban. Daghan rong naglalis, daghang nag-away nga atong mga politicians o mga leaders, di lang din sa atong nasod, hangtod na kalibutan na mga katilingban dinhi sa simbahan. Ngano man nag-ilog kinsa gyud labing labaw nila dihas katilingban, kinsay masuod nila sa katilingban. Ang mga apostoles, kinsay mas suod nila sa Ginoo, kinsa may gitawag na tugduol sa luwag. Ikaw na be, lingi ay mong tupad na duol kas luwag sa atong lungsod. Duol kas luwag sa atong nasod. Daghan kay di ay. Dinisa sa simbahan, daghan sa kay mo paduol sa pare. Nya, kung ang pari gani dili kayo sikat, adto mo paduol sa mga sikat-sikat na pari. Kung na kayo na proud na kayo sila ana gani usahay dinhi sa simbahan, ang suod sa pari kana mangyong mga kaning naa sa opisina, kanang sekretary ana, hasta ng driver suod mo na sa pari. Usahay sa mga batasan labo pa sa pari, no? Mga isog kayo, kusog kayo mo istorya, wala binag ang ilang istorya kato mga ordinaryo, pero dinhino sa ato mga buutan man ni sila. Buutan ba? Ana, so ayun ninyo ana sa atong opisina, kamo pa kayo sa atong opisina pagpa-disguise ragon mo diag ana niya kulit-kulita kuno ninyo sila kana bang suway ba kanang supak-supak ka niya kanang insultuha nya human report di mo nako ikuha na i-record ninyo, i-record ba unsa ilang tubag nya i-report na rin ako kay gaduda ko ani nga atong naas opisina basig duna ni kabuang sila nya testing lang kani ako mga driver kana diya na nag-atiman diya na atong grounds kulit-kulita ko ninyo o taas bag pailog kay matud pa diri ni propeta Sirach paubos lang, paubos. Unyag na gani ang kagubot pag mabugnaon. So ay kuno aircon man ginato opisina tanawa kuno nang batasan sa ato mga sekretaris diya bugnaw ba. Unyag bugnaw gani ako na silang ingnon, pwede na mo mga matay. Kay bugnaw man pero kusog kay mo singhag, ngisog dayon. Ato na silang seminaron. Kanindot unta kung ang ato mga leaders magningkamot ba sa pagpuyo nini o kinsa may makapuyo nini matud pa ni Kristo kinahanglan mahisama mo sa gamayng bata. Ako ginadinhing gisigig emphasize nga kanang bata o maghisgot tag humility kana yung bata mo example kay mo ginay gigamit ni Kristo. Hinoon si Kristo perfect man gito siya. Kamaugit siya kung sa'y gamiton. Wa siya mo gamit og dakong tao ang bata. Ngano man kana manggong bata niagi ta diha tanan. Kinsa man ninyo iwa mo agi pagkabata bita sa kamot. Kana bang ni ditsor mong tugpa diri sa kalibutan niya ngayo dahil mong sweldo. Wa ay pulos kita niagi ang pagkabata. Nya unsa may kinaiya sa bata nga niagian sa nato pasabot na ana nato nga maong kinaiya. Kana gyong unconditional acceptance. Unsa may timaan nga ang bata akong gitan-aw nga naa siya unconditional acceptance. Kana bitang bata nga ipasa nimo kana mga 1 year old or kana mga bago pang anak ipasa na nimong tao nga wa siya maanad sa baho or wa siya maanad sa
naong unsa may mahitabo sa bata, mulugnot, muhilak. Pero biyahe lang. Biyahe lang ba? Kadto na gyud mo iyang kuyo. Dili na dangatan o 2 ka oras. Mopalahig na sana siya dito. Labi naghapo-hapon, kanya isayaw-sayaw. Awan na, okay na po na siya. Pasabot, naka-accept na siya. Nakadawat na siya. Kana sana magduwa sila, magduwa. Niya, mag-away sila. Pasagdi lang. Sagdi, manugo ng ilang ilong diha, ilang mga dunggan, bitas na ganan, linarutay. Pasagdi lang. Tanawa, dili pa na mauga ilang luha, di pa na mauga ilang kanang dugo diyan nga samad. Magduwa na sana sila. Pasabot, nakadawat ra sila sa nahitabo. Total unconditional acceptance. Kiling nga imong tupad na makadawat ra kas kabit sa imong bana. Unay kabit ba makadawat ra ka? Maka-accept ra ka? Or sa imong asawa, kamong mga bana? Ang ato sa kang mga politicians, makadawat ra ka sa sila kung mga pilde sila sa eleksyon? Makadawat rasad ka sila kung sila daog-daogon, butang-butangan o istorya, sama aning pipila karon nga nahitabo. Hopefully, mahimo na nila. Unsa may prinsipyo sa atong salmo, sa atong tubag ningon, itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo ug tabangan kamo niya. Kitang tanan, pulos gyud ta, way mabuhat nga maayo kung way Ginoo. Ang ato sang kinabuhi, dili ni ma-secured, pinaagi og tawhanong gahom. Pero itugyan ang tanan, ngadto sa Ginoo, ang atong kinabuhi, og tabangan taniya. Mabitan na ka na mga sultis Ginoo nga maingon siya, ang nagpaubos, ipataas. Ang nagpataas, ipaubos. So ato ning mensahe sa mga nanagan karon sa politika, ayaw gyud mo pagpataas kay ipaubos gyud mo sa Ginoo. Kamong kasigig nangayo og taas nga posisyon, dagko nga kwarta, moabot yung panahon, ibagsak gyud mo sa ubos. Nya kamo sang naas ubos nga gidaog-daog karon, way kwarta, dili patagaag budget, ana, ay lang kabalaka, padayon lang, ipataas ra mo sa Ginoo. Ingon ana mo trabaho ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mo na wa tay reason to be kaning sad or to be discouraged. Kung naatay Ginoo, always ta nga inspired, always relax, always happy.